karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Unsa? Pero patay naman ang tao ng pariya. May ideya ka bahalo kung nanong pirmi gyud ang hisgutan ni mama kanang paria? Ay may sorte naman tingali ko ni mo bahil anang pariya. Kung unsa sila kasuod ni Madam Mercy. Ay pero Pero unsa lo? makapahilbong tayo. Unsa man imong nahiputngan lo? Ngatong sa tanang nangamatay, si Padre Ramon man ang perming mahinumduman ni Madam Mercy. Ha? Sawa pa kamo abot. Ang mukal na sa hisdot ni Padre Ramon. Unsa gyud sila kasuod anang paria lo? Ay kuwan, kining. Ay kanunay silang magkita sa simbahan sa panahon nga magsigi pagsimba si Madam Mercy. Mao ba? Kanusan lang mohunong sa pagsimba si mama? Sa dihang namatay na si Padre Ramon, wa na sa musimba si Madam Mercy. Mao ba? Kuan lo? May ninumduman ka pa ba sa unang mga tao ining gapita? Si Liling. Ang napuhan lang ni Annalisa o Terting. Oh, nakaila sa di ka sa ilang apuhan? Oo. Ay tungkol si Liling ang nag-atiman kang Mercy bisan bata pa siya. Oh. Pinangga tayo ni Liling si Mercy. Ay permin niya ning isuroy. Samtang ako ay mao'y palaw dun sa mga kahayupan. Oh, mao pa. Oh, sa imong una-una, buhi pa ka ang apuhan ni Annalisa karon niya? Ang buhi pa. Kaya naapan niya sa pangidaron nga mga 80 kung buhi pa man siya. 80 lo? Oo. Magkuwang siya namo ni Madam Mercy pero ay kung wala siya masakit ay buhi pa siya karon. Mao pa. Pero may kaila ka bang tiguwa nga babae sa lungsod nga suhito sad ining dapita? Ay wa na ko'y kaila dito nga buhi pa. Mao pa lo. Ay Ma'am Sabrina, ayaw na nag-ukaya ang kagahapon at dili kasakitan. Lo, may ipangutana ko nimo. Ay unsan naman ma'am? Ha, unsan na? Parehas pa gyud ining baya ang kasa Albor Ono? Ay wa na ito mo to sa akong gisultin imo. Naniguro lang lo. Gusto lang ko nga mabati ni pag-usab diha nimo. Oh, madam. Ang plano sa uno, mausab ang plano sa dos. Tanang sukod parehas. Kung magtanaw ka ining baya, ay samara nga nagtanaw ka sa Casa Albor Uno. Ma, dali na. Manggawas na ta. Unya na kumugawas kung moabot na si Padre Ramon. Ma, patay na lagi si Padre Ramon. Ayaw na pagsige og hisgot sa higala ni mong pari. Aha? Uy, patay na di siya? Oo, dugay na, di ba? Ikaw ang nakasaksi sa dihang namatay siya. Tuod no? Ako man di tuod to ang nakakita niya sa sapa. Mauna ma. Busa ayaw na pagunahon na niya. Gawas na ining kwartuha. Kay ako na nang ipalak kay Karding.
Carding? Unsa lagi mo gidukdok? Oh, gialahan mo ko dani mo kahoy ang pultahan. Dili na ni pasudlan ni Sir Rodel, ma'am. Mao ba? Naginom man ko diya sa sud si Madam Mercy mo nang nagdrama ni noon siya. Imo ba nang gi-check ang sud? Wa ba ko'y butang nga akong nalimtan sa pagpagawas diha? Ala, wa ra ba ko musud, ma'am Sabrina? Madlok mo sa kong musud, mangoy kay tingalig. Makita na ko nga dunay nagbitay sa sud. Mahadlok sa day kag multo. Kinsa man kahit dili mahadlok og multo, ma'am Sabrina, oy. Si Annalisa gani nga pero yung nga kita, wa man gani maanad. Sige na. Tiwasan na lang imong gibuhati ha. Ma'am, Mm. nahuman lang gyud namo ang garden, ma'am. Tanawa ko niya to. Sige. Salamat, Carding. Akong tan-awon. Sabrina, mangaon ako no. Si Mama Mercy, Annalisa. Tuanas kan anan, ma'am. Hain naman ang imong asawa, Rodel. Oh. Yan na siya paingon, ma. Sorry ha nga. Nga nadugay ko. Dili maayong papaaboton og dugay ang pagkaon. Sorry, ma. Permig yung ipahinumdom ni Padre Ramon ako. Nga dili papaaboton og dugay ang pagkaon sa lamisa. Ma, yan na si Sabrina. Mga una lang ta. Na sige. Binli na lang si Padre Ramon, Annalisa. Tabuni lang unya dinhi sa lamisa. Ma, Pasagdi lang ko, Rodel. Sige na, mga anak ta. Walay mag-ampo pasalamat sa pagkaon. ma. Sige, ma. Ampugin ang pagkaon. Love? Oh. Sorry sa nahitabo sa kananan, ha? Okay, Rodel. Naanad ako ni mama ni mo. Ayaw tingali nga ako na lang ipadoktor si mama, no? Wa pa din ni mo siya mapacheck up ang doktor? Abi ba na ko? Nadala na ako siya. Bao nga, nahibaw ko nga may Alzheimer siya. Pero sa iyang sinultihan karon, maramon og lahi ra. Na-trauma lang tingali si mama ni mo sa panghitabo sa unang panahon. Tingali. Basin. Dili lagi ako nung sa mga oy. Ano ako man kuhaon? Pero ano nang wa malagi diri sa misa man, oy. Huwag nagkagubot sila siya na Lisa o Carding. Dali, Rodel. Ato sa siyon. Pero kinsa man lagi nagkuha? Basta ka dili lagi ako. Sigurado ka ba yun nga? Imo rin itarbunan sa misa. Ay ba sige tangag sa ero? Grabe hapod. Apilon gid og tangag sa iro ang bawnanan. Noon sa mo din, he. Anong nagkagubot man mo? Kuan sir. Wa ka makabantay sa gisudlan ako sa sudan diri sa lamisa, sir. Nakabantay ko. Diha ra to ni magibutang. Maulagi. Nawa man gud dinhi, sir. Kung nawa, diha, doon ay nagkuha. Ay kinsa masabang makuha ini. Ay basta ako. Wa ko magkuha sa manok kay imong gibilin sa kaga. Basin iro gyud ang nagkuha ini, sad. Kun kuhaon ni sa iro, ma'am, mayabo gyud ni. Pero wa man siya nayabong sudan dinhi. Limpyo gani kiyang sahog, Kung mauna, tao ang nagkuha. Basta dili jud ako. Busog ba kita sa atong panahon to? Kagubot bayaan ni, uy. Ay ba sige kuha ni madam. Akong sasihon. Wasad ko magkuha sa sudan, oy. Pero, nawa ni dito sa lamisa, ma. Gisuod ni Annalisa o bawnanan. Hangtod ang bawnanan, nawa sab. Aw. Gikaon na to ni Padre Ramon. Ma, mahimo ba? Ayaw na lagi paghisgot ang mga kalag. Di mahitabo nga si Padre Ramon ang mukuha sa tinulang manok. Kay patay na siya. Para iya katong tinuwang manok, busa siya lang ang makakaon ini. Annalisa, kalimti na ang mga sudan. Nahibuong man lang gyud ko, Ma'am Sabrina, good.
Kung nga nung nawa ni Lamisa. Ayaw na kinihatagi og bili, Annalisa, okay? O pag yun ninyo makita ang kinuwang manok? Wa pagid, sir. Unsa tay gisulti ni mama ni mo ha, Rodel? Si Padre Ramon kuno ang nagkuha sa iyang bahin nga sudan. Rodel, kung mauna no, kinahanglang ipa-admit na nimo si mama sa ospital. Ospital para sa mga utok. Pero musugot ka siya? Masabta lang siya maayo, Rodel. Unsa? Dadon na sa kunimo sa ospital, Rodel? O ma, para ma-check up lang ka. Unsa bang klasiya sa ospital ang imong dad-an nako? Ug unsa man sang klasiya sa doktor ang imong paatimanon nako? Doktor sa utok, ma. Oh. Nagtuo na gyud ay kang nabuang nako? Ha? Rodel? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!